Permi man good out of coverage area ang yang cell. Wa gid nako siya makontak. Wa sad siya mobawas sa akong mga text. Na, sorry gyud. Si Leia ra gyud makatubag ana Ramil. Mingaw naman gid ko niya Jody. Gahapon raming wa magkita. Kung di mi magkita karon, duha na gyud kadlaw. Ah, para duha ka adlaw? Mura na maganig usa ka tuig. Ngi. Grabe naman sa di mo Ramil. Uy, usa ka tuig good taon. Bitaw Jud, naman kay number na ko no. Palihog lang ko, maabot siya. Taxi ko. Sigurado. Basta inig-abot niya, sige lang, textan ta ka. Ay kabala ka. Ay, time sa uy. Manood sa ta. Mas may na lang na makadalit ko ni mong snacks. Sige, ayaw na lang Jody. Salamat kayo mo. Badto na lang sad ko. Sige ha, salamat kayo. Sige, ikaw bahala. Sige Jody, bye. Sige, bye. 思い加点を Papala, asa man? Tuan na dong. Ginada sa pulis. Anong kidaman? Di ba? Namatay man si Sir Victor. Ipasakaan og laing kaso si Papa Dibo. Murder. Og dili na makagawa si Santi. Dili kapansyahan ang maong kaso. Lula, atong paso si Papa. Ikaw na lang bitaw ang akong gipaabot. Kadiyot kay mag-ilis ko. Napalarap ka na ba si Delia? Nada. Sige lang, akong paibaon. Magita kong amigo na cellphone. Ako sa tiksan. Ayaw na lang. Mahasol lang imong kaluha. Nagpaabot ako. Underneath the trees, watch the sky, confusing stars. Ha? No. Salamat po. Salamat ito ko. Hindi ka mag-ipalito. Nakilala ko kung bayong abogado. Pero sa amay ini, ito ang antik kwarto. Paibaw ulit ang sila niya. Ayaw. Basi, may katabang sa nga to. Managbawa mo kasi sa asuban. Ayaw Leo. Ayaw pa'y mong kaluha. Hindi ko gusto mahasol siya. Pero, may mo sila. Hindi ko sa paibaw ulit. May katarungan si Leo Santi. Angay lang tuod ka, pahibaw ng usang ka anak. Gusto mo yung papa? Magkikatubang mo sa asawa ni si Victor. Magpakinuwi ko. Kung di ang tatay, hindi itong maayo. Ayaw na lang anak. Mahago ka lang. Ayaw. Ang ako nabalakan ma. Kamu. Asa na lang kanyang puyo. Kung pahaon na mo sa bahay kanya. Nga atong ipuyan. Ingon man sa yuta. Nga atong naprinda ni Sir Victor. Asa na naman? Asa naman? Makapapahawa ba dahil sila? Kita man ang tag-iya? Maro si Sir Victor. Pinapalit ang ipirmahan kong kasulatan. Naming inimal. Santi, Ma'am. ayaw na lang may problema ha. Mangita may kwarta. Nga, sarang ikabayad sa abogado nga mo'y mugunit sa imong kaso. Salamat mo.
Ante, anak. Ma. Di na labi magdugay. Ang mga bata, ma. Palayo kong tanaw. Tayo po sa mga bata. Leo. Pilot lang. Ngayon mo kaluwa, ipasag niya. Ulit. Ito na biya. Uy! Yads! Ano naman lagi ka? Ano naman ka manukto? Uy! Ano naghilak man ka? Problema, Yads. Dali. Manuta. Aron makainom kag tubig. Dali. Ato ta magtiwas og istorya dito ta. Pagwat na kay magkuha og tubig. Sige, hilak. Kaya aron makatarong kag istorya. Unsa man day problema, Yads? Nakapatay ang akong amahan at dili tinuyo, Judy. Mahal na birhen. Unsa man hitabo Paminaw ha. Sultihan ti ka sa tanan gyud. Pinda palit atong kasabutan, Santi. Kung dili nimo malukat sa gitagal na panahon, imbaguhon ko na imong yuta. Dili. Dili ko mapirma, sir. Dili ko mapirma. Mupirma ko, pabuton ko ni. Sir, ayaw. Maluoy ka. Pres pirmahe! Ayaw. Dili. Dili ko mapirma, sir. Dili. Dili! Ginogo! Kung ibarguhon ning atong bahay, ingon man kining atong yuta, asa naman ta mamuyo? Kamu. Kaya ko, naibawa man ko nga, mabilanggo gyud ko. Pa, ayaw pagsulti ni anak. Dili ka mapreso pa. Dili. Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan.
magsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang ato